kamaton. Are, alas 5:45 na singapo, no? Are, ba downtown naman ta. Yate si Maton. Wala gid may nagpara sa kanila mo si pasahero kamaton na. Alin ba ko sa area sing napas kamaton mo? Magkabo ko di city proper na kamaton. Pero wala pa gid sing may nagpara sa ako, no? Okay. Ari ko sa Amonia Kapitolyo kamaton na. Yes. Kasi kung may para man di kay kamaton, no? Ari ko sa Tobang sing ito yung mga kamaton. Yes. So, monitor ta kamaton na. Yes. Okay. Yes, so ngayong gabi gali mga kamaton no ning may onboard sa kundi nga ba si mga pagwapa gini kag duha ka gwapohon no. Gwapohon Yes, man. okay ning nag-onboard sila sa kundi ba sa SM City. Yes, so ma'am sa tata na ibi ma'am. Shout out sa tanan. No, inayaw gini nakasakas na. Shout out. Okay, so sino ganyan mo yan, ma'am? Sheila. Sila, taga Dilim lang. Taga diri lang man. Okay. Libot-libot. Kamu sana sa taon sana, sino ngalan niya? Shout out! Okay. Shout out! Sino ngalan mo, sir? Si Samuel. Si Samuel Gali, taga Diliman. Oo, sir. Ikaw yan, sir. Sino ngalan mo? Pwede man lang, sir. Taga Diliman, sa kilid-kilid, no? Eh, so, nandiyan kami sa SM City, nag-onboard nila yung ma'am ko ganit, sir. Dito na yung mga ito, ah? Sa H Breakfast to Bar. Sa Topad, Singway, okay lang, Oh, yes. Ang Correct. pag-oda bala sir. Yes, so, are, perti ka lang yung katuan naman nila mga kamaton. Nagtaksi ka dili ka ulan. Yes, so, ano tatawag niya pan? Manyapon kag OPM nights kuno sir may ano to. Kahit ay Friday night Friday ka na sa night, bong. yes. Yes, so, amo ganang kwan, ang time nga ilagaw, no? Okay. So, bombo, mata na naman sabat. Gusto mo? Sa tabi, ma'am, sa mga upod nito. Sa upod ka mata. May ato na kami to sir upod duwa gawlat sa amon. Okay, shout out mo sila nga. Ari kami kay Mato, no? Ari pa kami di kay Maton, Maton. kamusta ang imong biyahe subong? Ano ang imo yung sa aton nga pamuluyo, no? Bombo maton? Yes, so, amo na yun. Hasta magagang ako tayo ko sa ilaw. Ano, kotay? Ano? Bombo maton, malaki kasi. Hindi may kotay. Yes, so, amo na hasta magagang na biyahe ko ka Mato, no? Amo na, tiyaga lang at tiyaga sa magagang biyahe. Swerte na gindi ko may dalon nga may pagagaw. So nabatian naton ang kabuhi ni Bombo Maton, no? Hasta mag-aga iya nga pamasahero. Kung sa diin kita dapat magsakay kita kag magkita naton iya nga plate number sakay ka mo dayon. Yes, so, Ano plate number ni sir? FAS 6883. Okay. Pero kita nyo na, hold upan nyo. Charot! Uy. Uy, hindi dahil dito sa video dahil. Malo, ay ka mo sa kayo Mato na. So, Buligin nyo si sir, hatagin nyo sang opportunity. Okay. Nga makabiyahe sang Matarong. Kag Okay. mabuligan taman siya sa Dito ikaw sininga. ng vlogger dahil. Hello! yes, matay ko na nag-vlog mga boss. Nag-vlog ako. Sir, siya sa... Siya lang sir sa likod. Sa YouTube man. Sa Facebook. Facebook. Ay, Ano sir. Saan na tama ka to? Yes! Yes. Malusot lang ta, sir. Hindi, Okay, hindi. mayroon na. Sabi ko malusot lang ta. Okay. Yes, so muna mga kamatan, enjoy kami sa mga gabi. Oras, 7, 7:30 na gali kamatan sa gabi. Correct. Yes, so amo na yun. Shout out sa inyo itong mga upag ganito na sila sa Subang na nakauna na. Oh, nagkakaon na sila, sir. May, ate, amo na yung mga imas na tali karon. So, kanami, gid Joke lang na yung mga kamatan mo para ma-enjoy man niya si mama. Si mama yung nag-enjoy ako. Ano sir, ano ang imo nga maton imo nga ngalan sir? Yes, so makita mo ang akon nga profile dyan sa page ko may ilo.
May ano, sir? Ido. May do, kita mo lang. Mahilig ka sa ido, sir? Medyo mahilig. Medyo. Ang maton nga pang bulay, no? Ano ba? Ano ba? Hindi ba lang maton daw guwapo pero sakon? Ah. Nagapang buli? Buli. Hindi nga ako nito, marikan buli. Ah, Amo na nga maton, buhay taxi driver. Yes. Damo na ka mo vlogger, sir, sa taxi-taxi. Actually, may upod man ko nag-vlog pero sa kwan siya, sa Facebook. Ako ya kwan later na lang ko sa kwan sa Facebook. Kaya medyo sako-sako sa mga buhay. Amo na yung brata, biyahe lang ang biyahe. Hasta magaga. Nag-upload ng upload. Ano, daw pisa biyahe, sir? Kuaning mga 7 o'clock singaga. Gabi ba? Hasta naman boss naman saga. Ah! Oh, 24 hours na duty oh. Pero grabe naman sir. Oo. Kaya mo na yung buhay na mo no. Pangaway-away man na. Tulog man. Inom Hindi. bulong, inom vitamins. Oo, kailangan preparado ka man sa Yung imong kapital mo, kwan eh. imong lawas. Yes. So, Correct? Okay. Correct. Okay. Ay, labay mo na. Konti din taga obra. Yung obra ta kung gaskol pa. Gaskol pa kuya sir. Okay. Kaya, gusto mo na pagigit ba ka mo? Ha? Okay, din na to. Diretso pa sa gamay, ah. Okay. Ay, very nice. So, malapit-lapit na lang namin din ka to, no? Okay. Oh, shout out lewat! Shout Shout out! Nagililo na no! Follow nyo si Follow niyo si Maton. Bumbo Maton. Okay. Thank you so Yes, so much. na. Thank you, lewat ma'am. Shout out. Okay? Shout out sa tanan niya tanaw sa ang vlog ni Maton. Yes, so thank you. Hello, So, thank you, tanan. Bye-bye. So, enjoy na lang sa mga gabi, ha? Yes, so, thank you, thank you. Yes. So, sir, thank you, ha? Okay. Yes, so, ito na na ma'am. Gusto nga na ma'am nga nag-reserve vlog. Yes, so, enjoy lang si Maton sa mga gabi, kaya. Yes, so, sa taon na lang sa inyo, mama. Thank you sa pagpa-vlog, sir. Salamat ang oras. Kuha na kamaton na. 7:40 na sing gabi. Gali kamaton na. So, ari ko di sa ako, no? Tawag na diversion road na mo, no? Enjoy lang si Maton, no? Yes, so, thank you mga kamaton. Mayong gabi sa tanana. Yes, so, mayong gabi gali mga kamaton. Magkulang na og. Kulang. Kupag nga ba sa iro gali, ah? Yes, so, thank you sa inyo, mama. Thank you, sir, sa inyo. Subong nga gabi, ah. So, ibot ka mo nga nag-vlog gali si Maton, di. Ari, kilala nyo na gali si Maton, ah. Thank you sa pagpa-vlog subong nga gabi, ah. Sa taon na lang sa inyo, ah. Ay, nabay man ako, gali. Nagpa-set out kaya nga ako nga kamaton din nga nag-onboard. Yes, so, set out sa inyo, sir, ka. Set out sa inyo, ma'am. So, may yung gabi na lang, ah. I-enjoy lang yun eh, ma'am, sa court sa mga gabi. Oh. So, thank you sa inyo, mga kamaton, ha. Salamat kag mayong gabi, mga kamaton. Thank you. Yes, kamaton. Mayong gabi, kamaton. Hari ko sa traffic light, kaya kamaton. Traffic light, sang mega word, kamaton. Yes. Okay, mayong gabi sa inyo, kamaton, ha. Gawlat ko di singgo, kamaton, no? So, mayong gabi sa inyo tanan mga kamaton, ha. Ari ko, mamobile ko. Focus na kamaton, ha. Thank you, thank you. Kamaton, good morning, kamaton. Quarter to 6 o'clock na sing aga, kamaton, ha. Yes, amo na ang boulevard sing Dumangas, kamaton. Yes. Okay, mga kamaton. Papuli na ko kamaton gani, ah. Papuli na sa Kraye, kamaton. Okay, thank you sa tanan kamaton.